O mga pusong, sagad sa itong i-feature din sa Balitang Bisdak, mao ang mountain climbing, mga food tripping, alang sa mga gustong mag-relax Apan karon mga kapuso, ato na pod nga suwayan kining usa ka recreational activity nga gitawag nilang tilapia fishing. Sa lungsod sa Barili na usab kita manlaag og tara ato nakining adtuon ang maong lugar. Dinhi sa Barangay Kampanga, lungsod sa Barili, nahimutan kining 1.5 hectare nga usa ka recreational nga lugar nga perfect kaayo alang sa family ug barkada bonding. Dinhi mamahimo kang mangisda sa mga tilapia nga mamahimo usab nimong ipaluto sa bisan unsa nimong gusto nga putahe. Swak usab kini sa mga miyembro sa pamilya nga gustong maka-experience nga magpakaon sa isda. Pipila ka lakaw gikan dinhi makita ang duha ka mga swimming pool alang sa mga dagko ug sa mga bata. Aduna sab kini flower garden nga adunay entrance fee nga 10 pesos. Only ang picture taking dinhi sa mga nagkalain-laing klase sa mga buwak. Mamahimo usab kang mag-chill sa ilang gamay nga plaza. Sa mga gustong tuyukon ang lugar, mamahimo kang mag-horseback riding. Daghang mga foreigner or mga local visitors na maridire mo nang naka-think siya nga why not nga himuon og kanang tilapiahan. Sa mga gustong mag-overnight, no worries. Tungod kay aduna sila'y 7 ka mga cottages. Samtang ang ilang open cottages nga 4-day use, mamahimo kining maabangan sa ubos nga kantidad. Bukas kini 24 oras. Maong perfect kini sa mga family bonding o barkada bonding. Nindot siya kanang worth it. Bisan layo-layo siya, gamay, pero worth it po siya kay kanang relaxing. Nindot kay siya baka peaceful. Nindot jud kay siya hilom ang lugar. Then kung ganahan jud ka kana mo relax, maka-relax jud ka sa kuan. Then ang ilang pool kay gikan gid siya sa falls. Nakita po na ko nga unwind siya, maka-unwind gid siya sa kaninga place. So refreshing then. Best for kids kay malingaw ang mga bata. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.